Nangandam na sab ang Davao City Overland Transport Terminal sa posibleng pagdagsa sa mga pasahero alang sa Kadayawan Festival 2023. Ani ang report. Naka-full alert na karon ang Davao City Overland Transport Terminal o DICOT alang sa selebrasyon sa Kadayawan Festival 2023. Anaa sa kapin 50,000 ka mga pasahero ang hinalauman sa tagdumala sa DICOT ug posibleng moabot sa kapin 1,000 ang ilang bus trips. Busa, nakikalayo na sa mga safety and security agency ang DICOT aron masiguro ang seguridad ug hapsay nga biyahe sa mga pasahero. Nagpabilin usab nga suspendido ang pagsakay sa mga bus stop. Mamahimo lang ang makasakay sa mga bus sa sulod mismo sa terminal. Ang ato ang pag-maintenance sa Davao DICOT Terminal when it comes to security implementation is always good na siya, sir. But pag ingani nga mga panahon nga we are expecting the influx of passengers, the more nato nga ginapahuot ang ato ang seguridad sa sulod sa terminal. Ginapay mang nuano sab sa buhatan sa DICOT ang mga pasahero nga dili ibilin ang ilang mga bagahe nga walay nagabantay. Ilawom sa Anti-Unattended Bag Ordinance. Ang mga musupak pwede pagmultahon og 200 pesos ngadto 5,000 pesos ug usa ka bulan nga pagkapriso. Ang ato ang mga stakeholders and even kaning mga tawo nga nakapalibot sa ato ang DICOT terminal is gi-orient na sila when it comes ato ang culture of security. So buot ipasabot once nga naa sila makita ilaha dayon nang isumbong sa atong mga men and uniform, and problema pag maanhaan plus naa pag yung nga makasimot sa bagahe, there is a possibility that i-confiscate ni sa ato ang mga kapulisan, no? Nagapadayon usab ang hugot nga pagbantay sa Task Force Davao sa mga entry ug exit point sa Davao City. Pahimangno sa Task Force Davao sa mga biyahero nga likayan ang pagdala og mga deadly weapon sama sa kutsilyo, pusil ug uban pa nga hugot nga gibawal. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.